stronger family, stronger ties. With love and hope we rise. Non-commercial, a community's light, guided by faith through the darkest night. Always the best music to your soul. With every song we make you whole. In Shine FM there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM there's victory. The airwaves carry truth and grace, a message of love for every place. Through worship songs and joyful praise, we lift His name for all our days. Families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music uplifts, the spirit draws near. In Shine FM, His presence is clear. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. Always the best music to your soul, a melody of heaven making you whole. Master Team on Air. Okay mga kaigsunan, balik na ta dire kay naputulog kadali kay may shutdown og may shutdown ang atong laptop mga kaigsunan atong gigamit nga gamitan nato sa camera. So salamat kayo kay nakabalik na ta, ako yung gi-shutdown pagbalik. So salamat kayo sa inyo nga pagsabot mga kaigsunan. Kindly share again. Ikuan tong mga kaigsunan nato nga nakuan murag nabitin og kadali mga kaigsunan. So atong ipadayon ang ato ang pag-broadcast. So ato sa pabuton ang uban nato nga mga kaigsunan nga nagkuan kining nagsulod og balik. So pakibalik sa inyo mga verses mga kaigsunan be, palihog ko kaya para maka kuan pud to. Maka ato tong mabasa mga kaigsunan og aron ato sa mga saysay kay daghan ba kay naminaw sa radio set mga kaigsunan no? Daghan kay naminaw ron nga naglingkod-lingkod, nang laba, nang hugas, naglungag. Ako ani ron mga kaigsunan solo naman ni ako karon, no? Kina kong kahimtang. Mabuntag sa iyo, alas 3 prayers, pagka mata na tulog man ko balik alas 3 pa baya dayong mga alas 5 ngadto alas 6 iyon na tong radio dayong mag pulupabot sa akong asawa anak ihatod sa eskwelahan dayong pag-uli na mag-live ko kuman po na akong live mo na manglaba, maglungag, magluto o dala naman ano maglimpyo pagkaon sa manok ding udto na ding paway kadali igsoon ding kuha na pod sa ko ang pamilya then pag naay ministry tuwa na pod nyang hapon kay Huwebes maron nyang mga alas 5:30 alas 5 mugi ka na sa midire padulong sa ayungon mga kaigsunan kay itong puwiter bumuli ko nagtag alas 10 na kapin no kay alas 7 man magsugod dito. So muna to nga trabaho din pagka Biyernes usab agi ka na po alas 5 kay to na po simba nga alas 6 sa La Libertad. No? So muna to mga trabaho mga kaigsunan ko nga gihatag si Ginoo og sa matag Domingo aduna naga-adto ta sa mga nagkadaiyang nga simbahan nga gipadumala sa Ginoo aron paghatag usab sa manindot nga mensahe ngadto kanila. Og sa lain pa pod tukod og simbahan igsoon kung aduna gyoy mga kagayunan tuasab ta didto aron atong atimanon ang mga kasimbahanan nga diin ipatukod sab sa Ginoo. Okay, so balik ta mga kaigsunan sa itong gitun-an kagayna palihog sab kog balik sa inyo nga mga verses nga nakabutang sa itong comment section kaya ito ni tagaan sa pagtagad. Okay. So,
importante nga mag-pray ka balik tagamay. What is prayer? Prayer is talking. Pakigsulti ngadto sa Dios, pakig-communicate ngadto sa Dios. So dapat sa ato nga pag-pray naa gyud ang kuyog gyud ang pagtuo, no? Kay kung wa kay pagtuo, kung dili ka mo tuo, ayaw na lang pag-pray. No? So ang pag-ampo usab kini kapag pakita nga miila kita sa iyaha nga kapasidad, siyang pagkagamhanan. Ang pag-ampo usab mausab ni ang saludar ngadto sa Dios, pagrespeto ngadto sa Dios, kaya kung muampo ka, muluhod ka, mobitaw na ipag-ampo igsuon kung kuan kining naipag-anay mag-ampo nga kinibitang magluhod gyud mga kaigsunan, no? Magluhod or kinibitang hapa gyud mga kaigsunan, timaan kini sa pagtumang pagpaubos nga walay mahimo ang imong kaugalingon, ang atong kaugalingon mo nang mihapa ta. Kabantay mo sa taong muhapa igsoon na pa bago na mahimo, wa na, patira na, tumba na, hapa na god. Diba? So ning ilaka nga taas kaayo ang Dios. O sana sa pagpakita nato nga mo nang muampo ta. Okay. So sa pag-ampo, sa nga to makita ang pakig-communicate, pakig-istorya, pakig-sulti kaniya, o pag-ampo, pagsaludar. So sa pag-ampo, igsoon ko dapat kuyog yun ang pagtuo. Ha? Kuyog ang pagtuo. Ha? Kuyog yun ang pagtuo. Kay, kung mag-ampo ka nga way pagtuo, walang mangyari. So ang pag-ampo, dapat kuyog usab ang expectation, no? Gina-expectar nga ang imuhang ginaampo imo gyung matanggap. Kinaarabay klase sa mga pagtubag igsuon ko nga kining na yes, na no, og wait. Di ba? So lamang wa manggihatag si Ginoo ning ako ang ipangayo or di man mao ni akong nadawat or perti mang dugaya ni akong giampo. Ato ipasabot igsoon. Wa ko ni maapil kagayina. May gani kay kuan, nakahinumdum ko. Naay mga pag-ampo nga immediately moabot dia si mong kinabuhi because needed. Kabantay mo sa pag-ampo nga katong pag-ampo ni Moises, immediate gito igsoon. Yes gito ditso. Kabantay mo sa iyang mga sa hangyo niya si Ginoo, katong dito sa ning labang sila sa suba. O sa dagat, sa Red Sea igsoon, di ba kabantay mo nga diha gyud ni open ang dagat og nakaagi sila? Nanawa na? Immediate gyud. O kabantay sa mo adunay mga pag-ampo nila nga dugay-dugay pang natubag. O naapoy mga pag-ampo nila igsoon ko nga dili mao ang nahatag. Dapat kita usab nga mga kaanakan si Ginoo makasabuta. Okay, dungagi salamat kay Sister Linlin Prasyo. Mga verses nga related sa prayers even sa Old Testament. So dungagi pa na kay napatoy daghan kayo ana. Okay. So mao na mga kaigsunan nga ang pag-ampo naagi pag-ampo nga dapat kasabot gyud ta ni mo na mga kaigsunan kabantay mo. Usa sa mga rason nga mga tao nga daling ma-backslide, daling dali kayong ma-discourage, mohondang na, mohonong na. Usa sa mga rason ana nga taong dali na makakitag bati, dali na makakitag problema, di na katigong mo sacrifice, wala na nay ampo-ampo, wala na kabalo og unsay bot ipasabot sa Dios, wala na nakahibalo og unsay kanabang update sa pulong sa Ginoo. Dili na prayerful, dili na himasag Biblia, mao nang daling masuko, daling mangluod, daling masakitan, maunay bunga sa mga taong dili na hingampo. Nagampo man pero compliance na lang. Dili na kitong
intimate prayer mga kaigsunan, heart to heart prayer mga kaigsunan, dili na dali na nang makakitag bati, dali na makakitag negatibo nga mga butang, dili na prayerful, di na himasag Biblia, munay dakong problema. Kabantay mo mga tao karon, gamayng bikil makadungog og waling sakit, awa na, bagulbul dayon. Ano man di man himasag Biblia, di man hingampo. So ang usa sa mga resulta kung mag-ampo kay igsoon ko, kung nakay pangayoon, posible dili mahatag, posible sa bihatag, og naapoy mga pag-ampo nimo nga kinahanglan og panahon, take time mga kaigsunan mo kuan gyud panahon. Nag-ampo ka karon, halimbawa ga prayer ka, Ginoo kini kong mangga mamunga na in taon, so na namo pay pagtanom, di ba? Ginoo mag-ampo kong maminyo nako, alangan bata pa ka, di ba? Ginoo mamaestro na in taon ko, Ginoo alangan o pa ka mag-eskwela, ihatag na sa insaktong panahon, di ba? Ayaw pugsa pagpatubo ang kahoy kay may insakto siyang panahon. Apan adunay mga panahon igsoon nga immediate ihatag na sa Ginoo. Okay. So sa pag-ampo mga kaigsoon ko, dapat sa diyang mag-ampo ta kuyog ang pagtuo, kuyog ang expectation. Ha? Ug sunod, dapat sa atong pag-ampo kuyog yun ang pagtuo ha. Pagtuo, tuhuan mo kini nga madawat mo kini. Mabasa na igsoon ko. Sunod, ang pag-ampo dapat ato nga himuon igsoon kung mag-ampo ta, ang atong pangayoon nganong daghang pag-ampo nga wala matubag kay dili iyang kabubuton. Nangayo ta igsoon ko, Lord ngayo mig trabaho, Lord ngayo mig mauna nganong wala madawat, dili sumala sa iyang kabubuton. Not according to His will. Makapangayo kamo bisag unsa, pangitaan nyo ng bersikulo para naa po mo'y trabaho. According to His will, sumala gayud sa iyang kabubuton. Timani, makapangayo kamo bisag unsa, pero timani ni sumala gayud sa iyang kabubuton. Pangitaan nyo ng bersikulo mga kaigsunan. Kaya sa'y nangayo tawa man to baga. Kay naaman ko'y pangayo na to sa Ginoo mga kaigsunan, nga mura na tag nagdiman, mura tag nanugo, sa panahon nga mag-ampo ta, bisag unsa igsoon, dapat kuyog ang pagpaubos. Kabantay mo sa gisulti ni Hesus, kung mahimo amahan, kung mahimo Diyos ko, ilihis, kuhaa kining kupa, kining kasakitan, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Munang mag-ampo ta igsoon ko, ilalom ang pagpaubos. Oh? 'Di ba? Kung mahimo amahan. Kana bang humble kaayo? Mapainobsanon nga pag-ampo. Pag ila nga kita nagatahod, pag ila nga kita nagarespeto ngadto sa Dios. Ha? Dapat sumala sa iyang kabubuton. Basa tag mensahe. Okay, atong tan-aw ni mga kaigsunan ha, atong tan-aw ning mga verses nga gisendre para ato ni matagag pagtagad. Santiago 5:15-16, ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Okay. Naagi di ay inubanan sa pagtuo. Oh. Samas kung isulti kagay na mga kaigsunan, dili ba tanang tao nga nag-ampo maitubagan? Dili tanang tao igsuon, dili tanang pag-ampo tubagon si Ginoo. Pwede kaligutgutan pa si Ginoo ni atong mga pag-ampo. Panayon tagbasa. Ang Ginoo mapahiuli kaniya sa maayong panglawas o mapasaylo sa iyang mga sala. Busa, pag sinigiray kamo sa inyong mga sala o pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Aha. Igsoon, timan ay kog ingna mga bisyoso. Ha? Mag-ampo tubagon og Ginoo. Ay kog ingna kay naay mga pag-ampo nga walay kapuslanan. Kay timan ang pag-ampo sa taong matarong mauray dakog kahimuan. So daghang pag-ampo nga wa gyud kahimuan. Do you think naa ka sa bisyo kay laya, naa ka sa dili may mga buhat, wa kay simba-simba. Dili paghukom ha. Kay bisik mingon ra bagay mo, anang hukom si pastor.
Do you think Diyos mo'y naghatag ana? Abi kay nakwartahan ka, abi kay nakapatukod kag balay, nakapalit kag sakyanan sa Dios ta. Unya wa kay simba-simba, wa kay ampo-ampo, gasimba kag Dios, so on and so forth, nga ginahimo nga dili matarong sa mata ng Dios. Para maklaro igsoon ko, read your Bible para mahibal-an nimo tama ba nang imong gihimo o dili. Ha? Read your Bible para mahibal-an nimo kung tama ba na imong gihimo o dili. Kay basig minta, gipanalanginan jud ko sa Ginoo kay nakatukod kog balay, nakapalit kog sakyanan. Unya way simba-simba. Nagampo ra man gihapon ko. Nagampo lagi. Unsa man klase ang ampo? Kay dili tanang prayers gitubag. Og dili po tanang na kwartahan ka nadato kag gikan nag Dios, og di po tanan nga pobre walay Dios. Ha? Dapat masabtan igsoon ang pag-ampo sa taong matarong so usa nga diin tumagon sa Dios ang imong mga pag-ampo. Dapat righteous. Ha? O dapat makasabutan nga adunay mga pag-ampo nga dili matubag sa hinanali. Mo abot pag mga katuigan o kabulanan, simana. Ang tinuod nga nag-ampo kung naa siya pagtuo, makahulat siya. Muna gingon sa panultiyon, true love waits. Ang tinuod nga gugma makapaabot. Pero ang tinuod pod nga gugma, di pod magpaantos. Ang tinuod pong nahigugma, di pod magpaantos. Nabi nga, true love waits. Kung tinuod kang nahigugma nako, paabot ako. Balos pog iyong laki. Nahigugma ka nako, wala. Nahigugma. Aw. Kung tinuod po kang nahigugma nako, ay nalang po kong papaabota. Kinahanglan pa ba mo na gingon? Kinahanglan pa bang dugayon araw pagpamatuod sa gugma? Oh? Ano man na igsoon? Og ang inyong gugma di ay maabot og 5 years ang inyo ang nanguyab siya 2025 gisugot nimo og 2030 mapamatud-an gid ay makapangako na gika nga di ka pasakitan, di mo mag-away, dili mo magkarambula kay ang inyohang ang gisugot nimo siya 5 years. Di ba? Igsoon sultihan ta mo sinod. Na may ingon ana nga gisugot after 5 years, pero di man ta kapasa, di man dili mo guna lisensya. Nga dili na pwedeng mangabit, di na pwedeng makahimog daotan. Ako moingon, makapaniguro ko nga pag Dios mo'y naghatag ana na may problema masulbad ra. Mag-away man pero dali rang masulbad. Kay kanang moingon ta nga paabuton sige natog 5 ka tuig usa na to sugta atog yung pamatud-an. Pamatud-an ginato nga kining iyang gugma tinuod. Nga naman day August ka bulan ra us ka semana di gidi ay nga magdepende gidi ay sa number of months igsuon ko sa mapamatud-an ang tinuod nga gugma. Na may 5 ka tuig usa gisugot nagbulag malagi ron. So mga kaigsunan ko mao kini ang sakto. Commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Muna yung dili ko mo disagree ng 5 years, 2 years o guban pa, pero mo ingon ra gyud ko igsoon nga unsa may plano nimo sa imong kinabuhi ipahibalo na sa Dios, isubmitar na. Kay ang promise nimo, I will never leave you nor forsake you. And for I know the plans I have for you, plan to prosper you, not to harm you. That's the plan of God sa iyang mga anak. That is why we must keep on praying, doing His will. Paghimo sa iyahang mga kagustuhan. So dapat sa ato nga prayer, content sa ato nga prayers, igsoon ko, naagyod ang pagtuo, pagpaubos, pagila, pagtahod, ngadto kaniya, respeto, that He is our master. He is our protector. Og mo atong i-rely ngadto kaniya ang ato nga kinabuhi kay we can't do nothing without Jesus. Kita nga mga iyang anak wala gyud tay mahimo kung wala siya. Wala gyud tay mahimo mga kaigsunan. That is why prayers is talking to God. Nakigsulti ka. Okay, timani ha. Another. Sa diha nga mag-pray ka, ikaw ang nagsulti, di ba? Ikaw ang nagsulti. Prayer God is pakig-communicate, pakig-sulti, talk to God. Mangutan ako.
unsaon nimo pagkabalo nga ni-reply siya? Dapat naa gining duha. Unsaon na to pagkabalo nga ni-reply siya? Di ba? Talking God, conversation. Dapat adunay conversation, makabalo siya sa atong hinain, makabalo pud ta sa iyang tubag. Okay? Nasabtan ba mga pinangga? So mo na itong klaroon gyud. Sa dihang nagpray ka, nakigsulti ka, mibuhi ka sa mga pulong nga gusto nimong ipaabot ngadto sa atong amahan. So prayer na mga kaigsunan. O kung saon man nato pod pagkahibalo nga siya may reply. Kini ang imong buhaton. Kabantay mo, what is Bible? Basic information or instruction before leaving earth. Take note of this. The Bible is the Word of God. Mutuo ba mo ana? Oh yes, Pastor. Okay. Niyara ang sikreto, og sayon kayo, di na ni sikreto, kinabulgar naman. Sa diha nga misulti ka ngadto sa Dios, nagpadayag ka sa imong gipati sa imong dughan, may mga kaguol, mga kining mga handumanan sa imong kinabuhi. Imong gisulti, Ginoo, perting problema gibiyaan ko, gipasakitan ko, Ginoo, murag wala na ko, mahapit na ko ni maghiko, Ginoo. Perting yun imong murmur gyud taman sa ginhawa gyud. Sulti gyud kataman sa ginawa. O kung saan nimo pagkabalo, unsaon na pagka-comfort o sa tubag. Dara. The Bible is the Word of God. Read your Bible. Aron makabalo ka, what is the answer of your prayers? Basaha day ang Biblia aron ka makabalo. Lord, guol kayo ko. Misulti ang Biblia. Be joyful always. Nauna sa Tesalonica, di ba? Lord, murag ako na lang usa. I will never leave you nor forsake you. Lord, gutom kayo. Kiniwa kami pagkaon o guban pa. Lord, sangpita ako ninyo. O tubagon ko kamo. Tanawara na iyang pulong. So sa diyang mag-ampo ta, nakigsulti ta, tubagon kini sa pulong siguro mao ang Biblia. Munang mahitabo, ma-discourage ta sa ato mga pag-ampo, wala tubaga, kay wa man tay basa-basag Biblia. Nasabtan ba na to? Paminawa pag-ayon mo kayo, station tutok yung mo diha. Tutok kay balakag dili tagwapo. Tutok mo igsoon, dili sa itsura, kun dili sa pulong sa Ginoo. Mabitaw na igsoon daghan kay mga backslide, mga discourage. Nag-ampog yung ko pastor nga magining nakoy sakit, wa magyud maayo. Alawa po kay basa-basag Biblia. Maunang ma-discourage ka kay wa ka kadungog ug unsay reply. Ang reply na sa Biblia. Text ba? Chat. Nakabantay ka, mingon ka nga, I love you. Naunsa mang nag-uol naman ka kay wa man mo reply. Wa man katubag ka. Kasi tanawa ko na yung cellphone, bisig dito ra gi-reply. Dito ra yung I love you so. Kabantay, nakuha ba nyo ang point, Igsoon? Sa diha nga mag-pray ka, nakigsulti ka sa Dios, misulti ka sa imong problema, kapaitan, kalipay. Di ba? Mayon ka, Ginoo, nagmalipayon gyud ko. O di mag-awit ka? Sa ato pa sa tanan nagmalipayon, mag-awit. Ginoo, kining wa na gyud koy kwarta, nahutda na gyud ko, Ginoo. Lisod na gyud kani. Di paghatag. Patagon man dita. Mabitaw ka nahutdan kay way hatag-hatag. Ayun na nakasimple mga kaigsunan. At sa gingon, give and it shall be given unto you. Praise over shaking together, running out. Di ba? Munang sige tagkahutdan, kay wa tay hatag-hatag si Ginoo. Ginoo, sige kong kasakit, ulay mainom, ulay makaon. Sige gingon, simbaha ko niyo tagang ko magpakaon, tagang ko magtubig, ayuhon ko inyo mga sakit. Simbahon ra di ay. Mao na igsoon kay wa ta kabalo. Ginoo di sa kum simba Ginoo kay gilantan ko. Sayop. Ginoo di sa kum Ginoo kay mao ni. Uy tanawa na Exodus igsoon ko 23, 25, 23. Simbaha ko ninyo. Mao na igsoon ko. Mo na nangyari sa kinabuhi sa tao. Mo na akong gitudlo ning prayers. Kay importante kayo ni kidaghang mga tao na nga backslide, na nga undang, na nga luya na pag-alagad sa Ginoo kay wa kabalo ug unsay reply sa Ginoo kay way basa-basag Biblia. Tanawa ra. Nasakpan na nun tani. Muna mga kaigsunan, atong basa taga-pataga din ka Sister Lorna. Pagpailob o pag-ampo, Santiago
7 nga to sa 10. Busa pailob kamo mga igsoon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa ang pagpailob nga sa mag-uuma sa samtang siya na magpaabot sa una ug ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan nga magpailob usab kamo lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon, ayaw kamo pagpagulbol sa usag-usa aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom ana-ana sa pultahan nga mga igsoon hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo, himuon sila nga panig-ingnan sa mga sa mapailobong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan na Ginoo nag-ampo ko, Ginoo gasigiri kog balik-balik aning simba, Ginoo sigiri kog hatag. Igsoon gisultian ka sa Ginoo, pagpailob. Ha? Pagpailob kamo. Kita magod way pailob, dili ka paubos. Munay bunga sa way basa-basag Biblia, dili ka pailob. Busa pagpailob kamo mga igsoon hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Di ba ta kapailob magsige tag-ampo hangtod sa pagbalik sa Ginoo? Usay igsoon di na ta kagwanta. Pagkadugaya na ginako ani diri wa magyo ko mouswag oy. Pagkadugaya na ginakong sinimba sige na jud kong gahatag ani ikanapulo halad labgi pa ni pastor ulan init sige gyuming gasimba wa magyo koy uswag ani. Oy igsoon. Kabalo ka sa mong gisulti. O pagpailob. Nakapailob gani ang Dios pagluwas nato sa grabe natong kasalanan. Nagpailob siya dito sa krus kamatayon, gibunalan siya, nagpailob siya ni ikaw di ka kapailob. Sige tag bagulbol, kapiti daghan ang bagulbol ang Kristohanon. Sige na lang tanggatag, sige na lang taning kakuan. Sige na taning kaigo, labi na si Pastor Kim may wali, sige tag kaigo. Piting isuka. Nga mo magipailoban imong silingan lagi sa paninggit og bono, pero naiwali igsoon nga ang hunahuna rin mo mo'y isog. Ano to rin pakusuk-kusugan makaisugan kay dili magud condenser itong microphone. Dynamic ka ni mga Di ba? Una mga kaigsunan, di ta kapailob. Gusto tag instant blessing. Unya ang atong lihok perting pagkatapula na. Mo pray, murag ambot ug sa klasihang ampo igsoon. Ginoo, you know what I mean. Amen. Mao ba na mga pinangga? Dinhi makaisunan to tell you honestly, prank kang istorya. Dagang mga batan-o nangaluya. Even mga full time nangaluya kay di na kaagwanta sa sitwasyon. Dili na malingaw, di na ma-enjoy. Babay na lang. Di man ta kapailob god kay gusto man tag mag-enjoy, gusto tag malingaw. Timana igsoon ha. Sa simbahan ninyo karon, ang mabilin ana kanang tinuod nga prayerful og tigbasag Biblia. Kay sulaya nagdasmagan og problema ng simbahan, mga batanon, lalaki, babay, mga hamtong, minawa na, masulayan ang problema, di ba? Wasag na. Ang mabilin ana, ang tinuod nga anak og Dios, ang tinuod nga prayerful, ang tinuod nga tigbasag Biblia, ngano nakasabot na sa unsay naa sa pulong sa magpailob. Kinsay makapailob? Ang taong prayerful. Kinsay makapailob? Ang taong hingampo. Ay kung ina nagtanom ka karog mais, gusto nimo inig kaugma, mo ani din ka. Igsuon ko sa kong kinabuhi mo ni magpailob ko sa pagbuhat og matarong, maningkamot ko pagbuhat og matarong adlaw-adlaw. Wa ko kabalo kano sa mo balik si Jesus, basta lang gusto ko nga inigbalik niya nagbuhat kog matarong. Di pa ilob. Enjoy your day. Enjoy your day. Enjoy ang matag adlaw nga kauban nimo ang Dios. Enjoy nimo ang matag adlaw nga kuyog nimo ang Dios. Di kay na sa Disyembre mag-enjoy ko kay moabuto ako ang panalangin. Even wala pa mabot ang panalangin, enjoy and while waiting, do something for God's glory. Samtang nagpaabot ka sa imong giampo, enjoy ang imong kinabuhi niya. Paghimog mga butang nga makapalipay sa Dios. While waiting, do something.
Usa igsuon ko, ako itodlo ninyo. Para dako tag-agi. Samtang maglungag ka. Dito maglungag kahoy. Relate man ang tanan ni lungag ka kahoy. Maglungag ka or kanang arita maglungag tag mais. Di ba pag siga na sa kalayo, so gasiga na gapabukal na ta. Imo bang hulaton nga wa kay buhaton hangtod mabukal or pwede ka nga naibuhaton? Anay tabo igsuon ay mga panahon mismo ako nakita nga samtang gapabukal, gahulat nga mobukal, way gihimo gagsigig lingkod. Di ba pwede man nga nagpabukal ka, naghulat-hulat kang mubukal, pwede man nga manilhig ka, di ba? While waiting nga mabukal, maghimo ka aron dako kag agi. Unsay gihimo igsoon? While nagpabukal, gasigi yampungad og silpon, gasigi og tungko, maghulat og milagro. Dapat naa kay mahimo while nagpabukal ka, nga maabot siyang mabukal, kay dili magina mga 10 minutes siguro na sa mabukal, depende sa gikusgon sa kalayo. So kanang 10 minutes pwede pa kang makapanghugas. Pwede pa kang makapanglimpyo ana diha lang sa duol. Pwede pa kang makapanilhig ana sa palibot. Ug unsay pwedeng matrabaho, di ba dako kag agi? Muna mga kaigsunan, samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa Dios, himuon nato ang mga butang nga makapahimaya niya. Dili kay magsigi na ng taghangad. Ginoo, maghulat gyud ko nimong mobalik ka. So samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo, magampo ta, magbasa ta, magsangyaw ta, magsimba ta. Di ba? Dako tag agi, dako tag mahimo igsuon ko samtang wala pa siya moabot. Muna mga kaigsunan ko nga gasunod og naminaw karon ining takna sa kabuntagon, atong klarohon nga samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo, naputay himuon oy. Naputay himuon. Muna mga kaigsunan, mga igsoon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo, himuon sila nga panig-ingnan sa mapailobong pag-antos taliwala sa mga kalisdanan. Ang mga propeta igsuon ko, grabe ang pag-antos. Nagpailob sila sa grabing kapintas sa palibot. Si Moises nagpailob igsuon ko. Si Moises nagpailob. Grabing pailob niya. Kita, usa pa galing ka tuig, reklamo na ta, us ka tuig nga mura magway kausaban. Igsuon ko, di ko mo to o kung tinuod kang naa sa Ginoo, dili ka niya ipahimutang, pero namagoy tao, dili ka pailob sa inyong sitwasyon, kay gustog malingaw, gustog ma-enjoy, gustog ma-explore, dili ganahag problema, di ganahag kalisod. Oy, sultian ti ka sa tinod, kung mga lagad ka Ginoo, nga di ka ganahag problema, ay na lang. Nga naman, kasama gina sa pag-alagad nato sa Ginoo, kay ngano, kung di ka mo alaw, o kung di ka mo dawat, o di ka mo, kanabang di ni mo dawaton, musugot kag sa madili, moabot man gid ang mga pagsulay, dili mahibalaan kung tinuod ba kang anak sa Ginoo. Kay bisan gani ang bulawan, sulayan man. Unsay ang gingon sa unang Pedro 1:6 atong taga-verse para maabtik pud mo. Kinahanglan siguro sa pagkakaroon nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay. Unsay sunod sa sitigson, aron masuta gyud kung tinuod ba ning atong pagtuo. Hello! Masuta kung tinuod ba ni atong pagtuo. Muna mga kaigsunan, talagsa ra kay gyuding makasurvive. Manaigson, talagsa kay makasurvive. Kabalo mo, ang tao gani nga dili na prayerful, ang tao nga dili na himasag Biblia, patay na ang koneksyon na sa Ginoo, ang pirming makita ana mga bati. Mga bati, mga dili, mga negatibo na kayo, ang tanang makita na mga discouragement na sa iyang kinabi. Pero ang tao nga puno sa pulong sa Ginoo, puno sa Espiritu Santo, kabalo mo igsoon, always positive na. Bisag negative ang midangat, thank you Lord, salamat Lord, bulahan gihapon ko Lord, madaugon gihapon ko Lord, bless gihapon ko Lord. Munay tao nga makita na to nga puno sa Espiritu Santo. Kabantay mo ni Jesus Christ, ni Stephen nga puno sa Espiritu Santo, kabantay mong gibato siya, kadungog ba kag negative nga mga pulong sa diyang gibato siya.
Naitaw, wa pagani batua. Wa pagani igsuon ko, mahapaki. Duda paganiya, grabe na ka negatibo. Si Stephen igsuon o si Steven, sa diha nga gibato siya igsuon, ang gilitok siyang baba, dili pagdaot sa mga taong gabato niya, kundili pasayloa gyapon sila. Ug tanawa si Jesus nga puno sa Espiritu Santo, mga kaigsunan ko, punong-puno sa pulong si Ginoo, puno sa kalam kabalo, bisan bisan gilansang sa cross, pero niingon gihapon siya nga pasayloa sila, kawa sila kabalo silang gihimo. Igsoon ko, ikaw ba na? Sama ba kaniya na? Ha? Munay tao nga puno, munay makita na to sa puno sa pagampo, dili negatibong utok, dili negatibo og huna-huna, dili negatibo og paglantaw. Bisag iyang nakita, grabe ka negatibo, pero ang iyang mga panghuna-huna, iyang nga mindset, ang iyang nga vision, ang iyang nga mission, always positive. Why? Puno sa balang espiritu, puno sa dihog. Tanawa ning taong wala nay ampo, wa nay Dios, igsoon ko, wala pa gani himui sa ingon, mura na siya gihimuan. Wala pa gani klaro, mura na klaro niya. Huna-huna ra dayto niya nga naingon ana siya. Wala igsoon bunga na kung dili ka prayerful, puros negative ang naa si mong utok. Ha? So igsoon ko, muna yung mga resulta sa mga tao ngay ampo-ampo, ang naas utok na puros negatibo, puros way ayo, puros lisod, puros na nakakita og dili mao. Sunod igsoon ko ato ning basahon. Hopefully masabta na to ng mga kaigsunan. Okay. Dira. Salamat kay Sister Linlin Prasyo, salamat kung napamodihan naglantaw. Marcos 11:24, mo na kung ihon kagaina. Tungod nini, ingnon ko kamo. Nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo, tuoy nga madawat ninyo kini og mainyo gayod kini. Ha? Tanawa ra? Mainyo. Inig tindog ninyo aron magampo kon aduna kamoy kayugot. Na, tara. Batok kang bisan kinsa, pasayloa una siya aron ang inyong amahan nga tua sa langit mo pasaylo usa kaninyo. O tanawa. Nan, kung ikaw nagampo, naay gikaligot-gutan, naay gikalagutan, naay gikahiobsan, may bisyo, may kahilay, apel na ng bisyo, anigsoon, ay kung inandi na sala, pag pamabay, ikaw mo na yung live-in ka, live-in ra, fornication, nya si kagampo, agoy, kapoy-kapoy lang ka. Prangkang pagka-istorya, di ko mo pasakal yung istorya. Useless ang imong himo, pag di ka ma-reconcile. Bisag kapila pa ka mo ampo igsoon, gawas kung ang imong pag-ampo mo kini Ginoo, pasayloa ako sa akong nahimo, dili na nako usbon, pasayloa ako Ginoo, kanang imong pag-ampo dawato na, ug ang musulod nimo nga mga pag-ampo, balik sa kung ikaw nag-ampo na ngayo pasaylo naghangyo sa Ginoo, okay, pasayloon ka kay base sa iyang gisulti, pasayloon ka. Unya wala na ka nanapaw, wala na po na fornication, nagpakasal na mo, wala na ka namutbot, wala na ka naghimog dautan, okay na ang mga musunod anang gibuhat nimo. Pero gaampo ka, sige ampo Ginoo, panalangini mi Ginoo, i-bless niya akong balay, i-bless niya ko ang hayupan Ginoo, nya padayon mo sa inyong sala. Unsa man kuno anak pagdawat sa Ginoo? Ha? Ginoo, tabangi mi Ginoo, palangini, bisag palahubog ka, panalanginan, bisag bisyoso, bisag simbag Dios, panalanginan. Ay ayaw na lang pag-usik og panahon igsoon oy. Kung naghimo kag dili mo, hala hudya ka, inom, hala tabako, sayaw, disco, pinaampo pa. Ha, mga mag-disco igsoon, intruhan pag-ampo. Fiesta, intruhan pag-ampo. Oy. Sultan mo sir, gawsik-usik lang mo sa inyong panahon. Ngano man, di madawat sa Dios. Oh, mabasa. Oh. Aduna kamoy kayugot, bato kang bisan kinsa. Oh. Mga kayugot, kaligot-got, nga bato kang bisan kinsa. Nan kung dili gina nato masitol mga kaigsunan, usik, pero tanawa dire. Tungod ini ingnon ko kamo nga bisan unsa ang inyong pangayoon diha sa pagampo tuhoy nga madawat ninyo kini. Sa lain nga uban na sa Juan mga kaigsunan ko, according sumala siyang kabubuton. Nan inyo bang nabasa mga kaigsunan? So muna igsoon ko, nya napagitay gisulti kaginat sa babaw nga ang pagampo sa taong matarong dakog kay mo. And do you think
Kining tawo kanang gabisyo, gatabako, gainom. Kung imong tan-awon, wala man siya nangaway, wala man siya nagpasakit, wa man po siya buutan, may mupakaon, maayo nga mutagad gyud as in to the max, maayo gyud, hospitable kay nga pagklase nga pagkatao, pero bisyoso. Do you think sa ato nga panglantaw maayo siya? Pero sa mata ng Dios, maayo dagway. Ang issue dre is prayer. Do you think ang iyang mga prayers tubagon? Do you think ang iyang kinabuhi gikimutan sa Dios? Wala man siya mupatay, wa man siya na minuang, wala siya mupasakit og tao, pero bisyoso lang. Alangan man pug dado nas langit. So credit gi siya asala. So mani prangka ni dinhi mga kaigsunan sa ato nga pagsulti aron gyud maklaro nga dili ta magsayang-sayang og panahon nga sige tang gaampo igsoon kunya puno og gyapon ta skill unda nga ang kasalanan, unda nga pagbuhat og dautan. Ang imong pag-ampo hatag katubagan lain. Mateo 21:22. Kun motuo kamo madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. O motuo gyud. So mo na mga supporting verses kagaina mga kaigsoon kay kato akong gipanulti sa wa pa bersikulo mauni. Wala na akong gihatag para participate mo. Mateo 6:5 nga Mateo 6:5 nga to sa 6. Og kun mag-ampo ka ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakron ingnon. Gusto sila nga mag-ampo nga magtindog sulod sa sinagoga og diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila nga sa katawhan. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. So na mga pag-ampo igsoon ko, kanabang hinambugiro nga pag-ampo, dili mapainobsanon, mura bitag kusog itang moampo igsog na malminaw na maglantaw. Para ingnon ta nga Dios nun nga klase nga pagtao. So dili dapat be humble in our prayers. Muna mga kaigsunan ko. Okay, Exodo 23:25. Simbaha ako ninyo nga inyong Dios og hatagan ko kamo pagkaon og tubig og ayuhon ko ang ninyong ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Sibuaton, simbaha. Lahi man punoon tagpaagi igsuon ko kay og magsakit nta di man mo simba. Muna mga kaigsunan, salamat sa mga supporting verses. Salamat kayo. Paps Zilon, salamat nakabalik ra mog lantaw kay nawala tong live kagayna. So muna klaro mga kaigsunan. Prayers nato atong klarohon. Kung say content ani na daghan kay ta. Kabalo mo pertin daghan na ning involved about prayers. Di kita ni mahaman ugod to. Ngano mag-pray man ta? Kay may sugo. Di ba? It's a command that we must pray. Even Jesus Christ prayed. So why not nga dili pud ta mag-ampo? So pray ta. Kay mao sa sumala sa tong gitunan review ta gamay. Pakigsulti. Pakigsulti. Pakig-communicate. Pagtahod, pag ilang awa tay mahimo, sumaampo ta. Kunya sa tong pag-ampo, aduna gi pagtuo. Nya sa tong pag-ampo dapat na matarong gyud ta. Kaya aron tubagon, nakapasaylo ta mo, pasaylo ta, hinlog putli ang atong kasing-kasing. Kunya dapat kuyog ang pagtuo, matarong. So muna mga kaigsunan, importante kay involved sa atong mga pag-ampo. Nya himuon ta kini sa tanang panahon. Ang mga pag-ampo dili kay mag-ampo tag mukaon. Usahay gani daghang mga Kristiyanon, maulaw mo ampo anha sa daghang tao. Asa ko maulaw? Hinayara kay daghang tao labi na anak sa restaurant. Nila pa to. Di man kalitok restaurant mga kaigsunan. Kalito na lang. Anak ka sa mga elegante nga mga kalan-an, dagko nga mga kalan-an, mga mahalon nga mga kalan-an. Nya daghan maginang tao. Maulaw. Amahan mo nga langit nun, salamat Lord ining nga kabuntagon ni ami mangaon. Salamat mi Ginoo sa pagproteksyon kay ning biyahe biya mo, kay ning adto mo. Ug niini nga kalan-an Ginoo niini nga dapita ikaw magapanang events ako mga kauban nga na nangaon Ginoo dili lang sila mabusog sa pagkaong material hinuon Lord. Maghimo sab ka mga pamaagi makakaon sila sa espirituhan nga bahin. Kus ka gyud. Say maulaw man tanaw. Dapat may kaisog ka sa pag-ampo. Muna mga kaigsunan, maraming pagdarasal na nasasayang. Walang kabuluhan sa mata ng Diyos. Kasi ang ating puso, ang ating isip, napakadumi. Kasi
Merong mga panahon na hindi natin alam ang ginagawa natin. Hindi natin alam. Dapat alam natin kung ano ang dapat nating gawin bago tayo magdarasal. At dapat malalaman natin kung ano ang posibleng sagot ng Diyos. It might be no, yes, or wait. Relax lang. Muna makaigsunan. Ug dapat himasatag Biblia para malaman natin kung ano yung kasagutan niya sa ating mga pagdarasal. Basa tag Biblia. Dili kay mubasa rag makahuna-huna, adi ginamayo. Muna makaigsunan, importante kay ni nga ang pag-ampo gikinahanglan sa usa ka tawo nga Kristohanon. Pero atong siguroon unsa nga mga pag-ampo ang tubagon. O kinsa ang mag-ampo nga may kahimuan. Una, nga atong yung gitan-aw, ako ning girandom, mag-ampo, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Muna igsuon, akong suggestion, ayaw mo pataka paghangyo o papaampo kung dili nimo siguro ang kinabuhi. Mahimo nang walay pulos. O sige nga na. Ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan o niya sa taong di matarong na mahimo, wala. Nagets ninyo mga kaigsunan? Nya, dapat imo pong klaro na aba ka ni pagtuo. Naba ka ni pagtuo. Muna mga kaigsunan, so kung wala pa, i-develop na to. Wala ko magkundinar, but nagtudlo ta nga maude ni mga butang nga atong isitol una sa atong pag-ampo. Kay basin niya kining atong pag-ampo, kaligut-gutan na hinoon sa Ginoo kay wala maturong. Nya sa pag-ampo na to, kabantay mo sa gisulti ni Jesus Christ, apan ang imong pagbuot maoy matuman. Ay butang ninyo diha igsoon. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman. So kalma ta sa tong prayer, hangyo ba? Ginoo, kung mahimo akong gipangayo, ngayo ko nimog motor, ngayo ko nimog balay, ngayo ko nimog pangalasawon, Ginoo. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman, Lord, kay mas misalig ko, mas musalig ko sa imuhang kagustuhan, kay mas nakakita ka sa unsay pinakamay. Di, Ginoo. Kanigid, Ginoo. Di na gini magserbe, Ginoo. Kinigid siya, Ginoo. Niya basi ba og ihatag ko nini mo nak, basig magmahay ka. Adi na gid, Ginoo. Dala, Ginoo, kay gwapa kay Ginoo. Perting ninduta, Ginoo. Di na mugos. Ade, pag-abot sa result, sala man ni Ginoo ang imong gihatag, Ginoo. Ay, perti man ni pagkapaita, Ginoo. Problema man ni Ginoo. Natanawa ra. Ang giingon de sa Biblia, sa panultihon, ang tao maghimog laraw. Apan ang Dios mo'y magtuman, magbuhat. Commit to the Lord whatever you do. Naba, submitar na to sa Ginoo, Lord. Nako'y plano magtukod og balay. Unsa may porma, kay basig pataka tas porma ingon ani gyud pag resulta di mahuman. Kay ang i-design nimo perting pakadakuag budget nimong budget 50,000 ra 100,000 ang imong gidisenyo, ang imong plano, bali magus ka milyon. Adi gyud ta matiwas ani. Di ba? Ginoo gud gamhanan maayo kay siya. Igsoon ko, yes. Pero kung mas nakabalo ka, mas nakabalo ang Ginoo. Sige yung gisulti sa Jeremias, for I know the plans I have for you. Submit ra gud. Ayaw kaguol, tagaan kagamay, tagaan kagdako, basta gikan sa Ginoo, okay kayo. Nasabtan ba? Usay mamugos Ginoo. Ngayo ko Ginoo ka ng poor wells, kanang yung high-end. Yung pilay presyo, 2 million. Yung tagaan na kasi Ginoo tag 300,000, dawatan na. Kita natay pangandoy. Ako yun igsoon, tinood ni natay mga pangandoy, aning mga butanga. Pero ayaw gibutang sa punto nga ma-discourage ka o di madawat or dili mao imong nadawat. Ang importante, gihatag og Ginoo. Kabantay ka, mao ni ang usa sa pinakalantaw na to. Sometimes, mawala ang value sa naghatag, tuan nas gihatag. Igsoon kabalo mo. Og nakoy pangayoon sa Ginoo,
nya dili mao ang akong nadawat. Grabe na kong kalipay. At least ang naghatag Dios. Kabantay mo, pag naay o ano lang ta, pag gitagaan ka sa imong uyab og baratuhon kayo nga butang, baratuhon kayo, apan kay siya mo'y naghatag nga imong gimahal, di ba dili ka magmain sa gihatag? Magpasalamat ka kay ang imong minahal naghatag. Nasabtan niyo ang point, mga kaigsunan? Ang value, kung tinuod nimong gimahal ang Dios, di ka mag-value, di ka ma-discourage, di ka maluya sa unsa iyang gihatag, ang imong gikalipay, ang imong gimahal nga Dios, gitagaan ka. Nasabtan ba? Munay tinuod nga anak sa Dios, wala maglantaw sa butang, naglantaw sa naghatag. Nangayo kag sakyanan, motor gihatag, bala ka igsuon ko og motor nang gihatag basta kay Dios nang gahatag. Ha? Kaya say, di na ko nimo, nangayo ko nimo sakyanan, motor imo gihatag, di na ko nimo, kana imo igsoon kabalo ka, unsa imo gimahal? Ang gimahal imo butang, dili Dios. Munang usahay sa tong pag-alagad si Ginoo, daghang ma-discourage, daghang maluya, daghang muundang, daghang muhunong anuman, wala ma-satisfied sa butang. Amo na igsoon, nangalagad lang ka tungod sa butang, wa ka mangalagad tungod sa Ginoo. Klaro pa ka istorya, prangkang pa ka istorya. Daghang mga tao igsoon nangalagad tungod sa kwarta. Daghang mga tao nangalagad tungod sa benepisyo. Daghang tao nangalagad kay gayo masakit. Daghang nangalagad kay namay kwarta, pero sa panahon nga kuhaon ang tanan, naapaka ka sa Ginoo. Munang tistingan tagkuha igsuon ko sa mga butang nga naa nato kay mapamatud-an kung mangalagad pa baka sa dihang ang kanang mga butang naa pa nimo. Klaro din pa ka istorya, mga kaigsoon, kay daghang tao karon nangalagad kay naaman. Pero mabot ang panahon nga wala na, mangalagad pa ka. Dinhi na to makita kung tinuod ba nimong mahal siya. Naiuban igsoon ko, mga lalaki, mga babae, pareha na. Gihigugma pa, giatiman pa, kay gwapa pa man, kay gwapo pa man. Napayuban nga mga babae, mga lalaki, nahigugma tungod lang sa kwarta. Tungod lang sa kwarta. Pero kabantay mo, ang tinuod nga gugma, wala maglantaw sa itsura o sa imong estado sa imong kinabuhi. Muna kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, madato kag mapobre, magpabilin ka sa pag-alagad sa Ginoo. Muna'y tao nga diin prayerful, muna'y taong himasa sa Biblia. Kaya ang tinuod nga anak sa Dios, ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo, igsoon ko, wala maglantaw sa mga butang ining kalibutan na ang iyang gilantaw nga mapahimutan ang Dios nga tuwa sa langit. Muna ako madato kog madili, way problema. Makwartahan ko madili, walay problema. Ang importante, nara ko sa Ginoo. Ikaw, og madato kag mapobre, napabaka ka sa Ginoo? Napaka ka sa Ginoo? Basa sa tagminsay igsoon? Ato ning tagag pagtagad ding mga pinangga na to. Gikan ni Brother Dudong Lanya. Good morning, Pastor. Minaw mi. Way kapoy sa pulong sa Ginoo nga nakadungog mi dires guba niya gaobra mi sa simbahan. Nakadungog mis imuhang nagkawala ang among kapoy. Lamat Brother Dudong. God bless ninyo basi makabisita ko diha sa inyo sa mga kaigsuntong katrabaho sa simbahan. Salamat sa Ginoo ang Dios, magapanalangin diha kaninyo. Usay mga kaigsunon ang atong gialagaran kinirang butang. So diyan ato mapamatud ang igsuon ko ang tinuod natong paghigugma sa Ginoo. Wala maglantaw kung unsay atong madawat o unsay atong maangkon. Kundi ang importante makalagad ta Ginoo. Sige kan ni Pops Zilon, salamat. Sa Jeremias 29:11, ako lamang ang nasayod sa ako mga laraw. Tanawa na? Alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Tanawa ra? Nangandoy tag kaugmaon sa Dios na. Lipaya lang ang Ginoo. Lipaya lang ang Ginoo. Kaya say man God, lipayo nato atong kaugalingon before ang Ginoo. Sayop nga prinsipyo. Gusto na ta, nayuban igsoon ko, unya na mag full time og makwartahan na. Unya na mo alagad sa Ginoo maayo na. Unya na mo alagad sa Ginoo og wa nay sakit. Unya na mo alagad sa Ginoo og nanay balay, nanay sakyanan. Hala sige unya na, may lagi og makahuman ka simbalay og buhi pa ka. Unya na ko malagad sige na makahuman kong eskwela. Unya na ko malagad sige ma-professional na ko. Sayop ng prinsipyo kay basig di ka mag-eskwela, patay na ka. Munang karon
Karon ang oras ug takna sa kaluwasan. Today is the day of salvation. Today, not tomorrow, not next year. Kay di ta ka siguro ugma may kinabuhi pa ka karon ug maingon ka. Unya na kumalagad si Ginoo. Ug makahumag eskwela. Pagkahumag eskwela, unya na kumalagad si Ginoo ug makapasar ko sa board. Karon kay nakapasar na mas board, unya na kumalagad og magtudlo nako. Unya na kumalagad si Ginoo ug maunay hangtod na lang matigulang lang ka mamatay na lang ta. Wag yapon kakalagad si Ginoo alakan si kay igsoon. Ha? Don't wait for tomorrow. Tomorrow is another day. Munay klaro mga kaigsunan ayong pabuta nga ugma karon nga nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Ha? Muna mga kaigsunan. Kay usahay dagang Kristohanon di na prayerful. Halata inigbarog sa tubangan. Halata kayo nga way binasahag Biblia. Oh, inigbarog sa tubangan, wa gyud. Muna mga kaigsunan, para makabalo ka sa unsay reply sa Ginoo, basag Biblia. Ginoo wala na gyud ko ginawa na gyud gibiyaan na gyud Ginoo. Kay mura man gud ang mahitabo igsuon ko pag wala na higala, wala na ginikanan, kay namagi wala na ginikanan o wala na burgidaot na katanan sa people, sa world. Wala na gyud ko ani Ginoo sa Islam, maghikog na lang gyud ko ani Ginoo. Mo na daghang ka suicide. Kay nga naman nagtuo man gud siya, nga siya na lang basahan Biblia unsay ang gingon. Ha? Sa Hebrehanon. Dili ko ikaw talikdan. Dili ko ikaw biyaan. Kuyog yun ta. Ano, adi ay? Nanagugwa kay basa-basag Biblia. Sige to kang gampo, pero wa ka gabasag Biblia. Wa ka kabalog. Usay ang reply. We need to listen. Ha? Dili sa tanang panahon, magabuhi tagpulong. Dunay panahon nga maminaw. Halimbawa karon, nakikistorya ko ninyo. Nag-istorya na itanwa, adunay conversation. Sige lang kung istorya. Istorya niya gusto na kang mutubag. Di ka katubag kay di ti ka tagaghigayon. Okay, sa diha nga mo istorya ka, hala istorya. O adunay panahon, maminaw ka. Ha? Maminaw ka kay diha sa imong pagpaminaw, ang tanan nimo nga mga hinain, tanan nimong gihangyo sa Ginoo, iyan ang tubagon. Unsaon pagtubag nga wa ka naminaw? Halimbawa, usa lang ka istorya igsoon ko. Istorya sa tong usa ka igsong pastor. Adunay usa ka tawo nga nagampo, dugay yung inampo, Ginoo, nako ihangyo nimo Ginoo, mao ni Ginoo, sa ampo gitaman si ginawa. Mga taas-taas yung ampo, adunay nanguhit. Nanoy nanguhit niya. Si Ginoo pahunungan ning sigig panguhit nako Ginoo kay gaampo gyud nimo Ginoo, ampo gid siya. Iwala ra ginatagda ning ampo. Wa ra ginatagda ning ampo. Okay ning ga gini nasig panguhit. Ampo rin sige hanap na lang sa ginampo. Wag yun. Pagkahapon, salita mo, Ginoo, uska adlaw naman kong inampo. Wa magitubag. Wag yun Ginoo. Wag ayaw ni Ginoo. Wag yun kunin mo tubag ka. Nimbalik, pagkahapon na. Agkatong, nanguhit niya. Brad, ganiha ko diri nimo, gikuhit ka. Ha? Ngano man di ay? Naata ko ihatag nimo. Pero wala na lang nako ginayog hatag kay di man ka magpasamok. Ha? Sulbad na tatos problema igsoon kung usahan pagkasulbad. Nga perti magininampo sakto man kaampo pero ti man igsoon. Naatay panahon sa pag-ampo, napotay panahon sa pagpaminaw. Ha? Natay panahon sa pag-ampo, natay panahon sa pagpaminaw. Araw makabalo tag unsay tubag sa Ginoo. Basaha ang Biblia og unsay gingon? Paminaw ha. Sa Joshua 1:8, do not let this book depart from your mouth. Meditate on it. Mamalandong ka adlaw gabi. Gabasa ka gatuon ka nya pamalandongi. Kay diha sa imong pagpamalandong, diha i-reveal sa Holy Spirit ang iyang katubagan. Ug ang iyang katubagan maghatag nimo kadasig sa imong dughan. Mao nang mga Kristohanon nga himasag Biblia hingampo dili sayon tumbahon, dili sayon balion nga naman igsoon ko puno sa pulong sa Ginoo. Kay ang tawo nga may pulong sa Ginoo, may Ginoo. Di ba sa John? Sa sinugdan ang Dios pulong nakalimot ko ato sa complete nga pagkaistorya.
O, kamo na lang kay nakabalo mo gyud mo, side kong kabalo jud mo. Sinuran pulong, ug ang pulong uban sa Dios. So muna mga kaigsunan, nga klaro kayong gisulti sa Biblia nga maghatag kadasig na to prayers. Dapat sa ato nga prayers, not only we pray, but we need a life of prayer. Life na ba nga hindi ka pwedeng mabubuhay pag wala yung pagdarasal. Sa gabi, sa umaga, sa tanghali, ano mang oras, mag-pray ka, mag-drive ka, maglakaw ka, magtrabaho ka mo diha, Brad Dudong o si Dong Ronel. Dahil trabaho, Lord, salamat. Magbawag mining kabilya, magbangag mining yuta Ginoo, magpurma mining simbahan, Lord, proteksyonin kay malagtiwan ko kag lansang. Nasabtan niyo ko, kay daghan ba nga buta na nalagtiwan ng lansang bitaw nga kanang bantay mo ng lansang round man na nya na may mura gamay nga gamay nyag mo nay dokdokon, malagtiw man na munang tangtanga sa ninyo daan o sa ninyo dokdokon. Kay daghan ra magyong na buta na igsoon. Prayers, Lord. Magtrabaho mi, Lord, likay mi sa mga aksidente o uban pa, mahulugan og kahoy, mahulugag martelyo, makatunob og lansang og uban pa nga mga sitwasyon. Kako igsoon ko usa ka short testimony. Dito mi sa lasang sa milabay nga murag 1 month siguro or wala pay bulan. Samtang gaputol ko sa dako nga kahoy ug may naghigda nga kahoy. Kay panahon man to sa audit god ang kahoy si tawagan ni patong sa lain nga kahoy. So may tabo igsoon. Mao magini akong kinaiya nga sa dili pa ko mugikan sa akong paggikan sa pag-drive nako, Lord, ilalom kami sa imong proteksyon og giya. Abtik ang among hunaon kasing-kasing kay giniyahan nimo. So mo to dito mi sa lasang putol ko kahoy igsoon nga ako nakita ang kahoy nga taas gyud. Kani bang midaplay dito sa pikas nga kahoy nga akong giputol. Dako-dako nga kahoy. So lantaw sa uban, kung mga kauban, sa maning kahoya, basig matumba ni or basig mo kuyog ni sa murag dili dagway kay gaungot trabay si yuta niya buhi ra. So nitabig son giputol nako ang mga dakong kahoy. Nya samtang nagputol ko, gitagaan ko kaalam, ang Dios mo'y naghat og kaabtik, kaalam og kaabtik. Samtang nagputol ko, akong nabati nga muraman og mukuyog inigtumba ini akong giputol, mukuyog ba? So nitabo, samtang gaputol ko, wa na ko maglantaw sa makina, wa na ko maglantaw sa punuan sa kahoy, gahangad na lang ko. Mao gini nitabo igsoon. Samtang mihinay na pagtumba, paglihok niya kas-awa pa mo lihok ang kahoy nga nasalay pod sa kahoy nga kung giputol. Nitabo igsoon. Pagkat aksyon na ginagtumba na gyud. Sa kalit usab igsoon, mikalit og hunlos o mikuyog ang kahoy nga dako pod kaayo nga didto usab nagsanday sa kahoy nga akong giputol. Mao ni nitabo igsoon. Og walay kaalam, kahibalo, kaabtik, siguro wa na koron. Kay perting dakuang nga sanga igsoon nga didto gyud mitugdon sa akong gibarugan. So unsay nitabo igsoon, ang makina akong gibuy-an og gitagaan ko kaabtik sa Ginoo nga makalayat ko. Segundo ra ang among diferensya. Naabtan pagani ko sa mga sanga pero gagmay na lang kato na lang mga gagmay nga sanga nalapdusan ang akong likod. Single ra gyud igsoon kay kalit kaayo mura pagani siya ning una og kahulog sa akong giputol. Perting kuyawa sa kumakauban kinawala ko kay perting pakadaghan ang dahon mga kaigsunan. Ang makina wa na palong bro ligid. Muna mga kaigsunan, ang Ginoo magaproteksyon sa mga taong matinud-anon kaniya. Pero nakoy sulti, wa po na magpasabot nga giproteksyonan ta di ta mawala ining kalibutan na. Kay ang tanan nga kahimtang adunay gyud kadatulanan. So atong panahon na grabe na akong pagpasalamat sa Ginoo. Lord, thank you. Imo ming giproteksyonan. Kay tinuod igsoon, og wa gyud ko kadagan or gadungo lang ko pagputol kay wa ko kakita nga misunod ang kahoy. Balog mapunit ba sa kadako sa kahoy nga mitugpa diha mismo sa akong gibarugan. Nagpasalamat ko nga paglayat nako, pagdagan nako, wa ko nabitik. Kay taas-taas maigsoon mga 3 ka dupa. So kung wa ko kadagan, more than mga 3 ka dupa, maapsan gyapon ko sa uban nga mga sanga nga dagko gyapon. Pero katog yung pinakadako igsoon atong dako mo gini tugdon des kong gibarugan. So grabe ka maayo ang Ginoo mga kaigsunan nga magproteksya sa matag usa ka nato. Muna mga kaigsunan,
prayer is very important to communicate God, to ask God. Og unsay iyahang tubag, ang iyang tubag igsuon ko naa sa Biblia. Andi ang tubag niya oh. Sa muni, kung ikaw naluya igsuon, ha? Muni nga kung ikaw naluya, aw na ay mga pulo makapadasig kanimo. Kung ikaw tao nga pag naay problema, naay kalisod, naay kapaitan sa kinabuhi, wa na, discourage na. O siya, gingon magpasalamat kita bisag unsay mudangat ka na to diya sa unang Tesalonica 5:18. Di ba? Pagampo, be joyful always diya sa 16. Sa 17 mo nang gingon nga pray continually, prayer without ceasing. Ha? Sumuna mga kaigsunan, unsay ang gingon? Ato ni basahon mga kaigsunan ha. Juan 1:1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. O, man kung gingon kaganiya, wala kay ko ka memorya. O, pa. Kadaghan naman pong nag-friend request nako mga kaigsunan. Oy, ngano madagway ni? Ako ka-friend request nako mga kaigsunan ining ko ana kapinagos libo. Sa madagway ni sa na gituyo gidagway ni or na kuanan ra ni. Mga kaigsunan ko naglantaw mag-friend request mo nako para klaro kita ning wise scammers. Pag message daan mo, pag kuan ba kanang say tawag gud ana ay kana bitang message request. Pastor ako day si kuan mo ni nag-view ko nimo. So kung mag-friend request mo nako igsoon para klaro ta ani is pag message daan mo para ako ma-confirm. Okay, salamat. Oh, paibalo daan mo nga ikaw kay kuan lang murag nya wa ko kailago ninyo. Ako kamo nakaila mo na ako, pero ako wa ko kaila ninyo kay kuan baya. Ning simulan taw sa tong live. Okay. Di ma pud rin no. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. O so kung naa kay pulong na kay Dios. So ang tinuod nga nay pulong sa Dios dili mangluod. Dili ma backslide. Ha? Dili ma discourage. Mulaban. Dili na maglantaw og mga bati siyang isig ka tawo. Napagilain nga manindot. Salamat kay Sister Linlin, Sister Lorna, another nga message. Nasa tong pinangga nga igsuon si Pops Gilon. Salmo 19:7. Unsay mensahe? Ang kasuguan sa Ginoo ihingpit, nagpadasig kini sa atong kinabuhi. Ang mga katudloan sa Ginoo katudloanan sa Ginoo kasaligan og naghatag og kaalam sa mga walay alamag. So mo na mga kaigsunan ang pagtudlo sa Ginoo maghatag sa mga walay alamag. Unang importante kay nga naa gitay Ginoo sa atong kinabuhi. Kaya aron at masayrang ginatuon say kamatuoran hingpit nga makapahimuot kaniya. So review, prayer is talking to God, prayer is communicating to God. So dapat sa mag-pray adunay pagtuo, adunay expectation nga madawat, o dapat ang mag-pray dapat nakahinlo daan sa kasing-kasing, dapat hinlo ang kinabuhi, walay bisyo, kailayan og uban pa nga makrasing kasalanan. Unya mag-pray dapat sumala siyang kabubuton, dili ta magpataka og pangayo igsuon ko bisag wa na matunong o dili nagikinahanglan. Kailahi ang wants ug ang need. So sa mga ampo igsuon dapat tong klarohon, wants ba ni or need? Unya dapat katigo ta nga wait. Kato, yes, no, wait. So dapat kabalo ta na igsuon ko nga naay pagampo nga immediate matubag, naay pagampo nga no, pero adunay I have something the best for you. Unya naagi pagampo nga dugay-dugay paging matubag. Dapat sa atong gibasa kagina sa Santiago, magpailop ka. Maghulat ka sa insaktong panahon. Gusto na kang maminyo na di wa pa kay baboy diha. Nay gusto kay naay mga tao igsuon ko nga kaminyo na. Perte na gining gibating kaminyo na. Wa man puy baboy. Problema gyapon. Pagampo sa baboy. Karon napoy uban nga perti na daghan nagbuhi. Pwede na gyud magminyo. Wa man poy mo sugot. Pag-ampo sag na imo sugot. Ana lang sa. Pag-ampo lang sag na imo sugot mga kaigsunan. Oh. So mo na nga kuan kana bang magpailob gyud. Pailob lang dili maguna kay kalaban na magdali. Maguna ta sa plano sa Ginoo perti daghan nagdamage sa mga kaigsunan na. Perti daghan na nagdamage pag maguna ta sa paagi sa Ginoo. So wait lang, just wait. Wait for your turn. Kaya ang Ginoo adunay plano sama sa Jeremias gisulti kagina, for I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you. Murag gyud matoy Bisaya ari kagayina kun nabasahan. Jeremias gisa toy gibutang ato. Tuning basahon ba kay nato ari gibutang. Nawala man.
Lamat kayo ninyong tanan mga taga-guba, abti kini itong mga pinanggang taga-guba. O dara o, si Pops Jilon mo'y gakuan. O, ako lamang ang nasaayod sa ako mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Ay, igsoon, wa gyud plano ang Ginoong madaot ka. Pero nganong nadaot ka, nganong nagkalisod ka, nganong naapiki ka, ay imuha ng hinungdan. Wala ka mo sunod sa pamaagi sa Ginoo. Nag-una-una ka, nagbuot-buot ka, timan kung professional ka, mas naay professional kanimo, which is Jesus. Kung nakabalo ka, mas nakabalo si Jesus. Ha? Muna mga kaigsunan, ayaw gyud in town mo pag una-una sa plano sa Ginoo. Kay kabalo ka. Pag nag-agad ka sa Ginoo, ipahiluna ka sa sakto nga pamaagi. Ginoo, 28 na kong edad, wa pa gyud ko ginaminyo. 29 binigini Ginoo. Ulat lang god. Ini ka 30 minyo bitaw ka. Di minyo na. Parang Pastora Juliet to. Minyo gyud. Mo na mag-isa. Di ba? Kita gaagbana nga buutan, gwapo ambungan, amoro mo din na. Kining mapinanggaon kugihan. Di king nagdali-dali ka. Ginoo, 28 na kong edad. Di na kini magsirbi Ginoo. Ulahit ani, malanday taning istoryahan Ha? Gadali, bisag unsan lang Ginoo basta na dili na napunta kas pala hubog pala inom, masikang gabalsa, sikang gaguyod. Inikuli kulatado. Mo pay mangitag kan oning way gitrabaho. Sige nang gabisyo, perten pa ita. Kay gadali ka man, pero gulat ka sa Ginoo ipahimutang ka. Ha? Ako bitay igsuon sa kong kaminyoon, gipahimutang raman si Ginoo. Kay lisod ba pag kayo ning maguna-una ta. Ulat ta Lord, dili magiko ambungan. Di magitambungan pero gitagaan matag-asawang maaniya gibana-bana gibalo-balansi reg yun. Una mga kaigsunan, nasabtan ba ninyo? Importanteng mag-pray ka kay maka-communicate ka sa Ginoo, and then magbasa kag Biblia aron masayod ka, aron dili ka sa imong pag-ampo walay ka-discourage nga mangyari nganuman. Uy, naaday gisulti, kinahanglan day ko magpaabot, kinahanglan day ko maghulat, kinahanglan day nga ako ning buhaton, kay dili siya mo biya, dili siya mo talikod, kay naray maing plano ang Dios alang kanako. Hulat mga kaigsunan ko, ayaw og ayaw pag una-una diya. So nasabta na to, unsa ding epekto, so dapat mag-pray kaigsuon ang imong kinabuhi malinis. Tabago na si Ginoo. So akong giingon yung gisulti nyo, magpaampo ganimo, i-survey sa inyo ng tao ha. Imong sugoon, Brad, malihog ko tabangi kog ampo, Brad. Nya galoy-luay sa kahubog na imong gipahangyo. Bisan gani igsuon og imong nakaila pero naakay bisan pag nangalagad og Ginoo, pero murag apiki man kaayo ni kinabuhi. No, backslider. Unya ang sinultian, hugaw, bastos, hilas, huraw-hurawan, duhal-duhalan, dili seryoso, dili ligdong, wala mag paningkamot sa pagkinabuhi nga balan, hugaw kay mga post. Sulti na ko mga igsoon nga nangalagad si Ginoo. Ayaw intaon mo pag-post o kanang mga Kristohanon man ta. So rights man na sa mga tao, rights so katungod man na nimo, pero ako mosulti Kristohano man ta. Ayaw taon pang share og kadamang i-share nimo ng mga vlogs or unsa man nga walay kabuluhan or dili appeal sa kinabuhing Kristohanon. Yang background kalibutanon. Unya imo na siyang gi-videohan or imong gi-live or imong gi-share, ayaw in town igsoon kay reflect na nimo. Di ba? Maglantaw-lantaw po ta mga kaigsunan ko ug unsay atong ipang-share. Mag-share kag mga siniaw, mag-share kag kunya Kristohanon ka, naga-share kag wale, share nimo ron. Pagkasunod na pod nga adlaw, ga-share na po ka atong gasayaw-sayaw, ga-share na po ka atong gainom, ga-share na po ka atong kung sa gibidyuhan pa nimo gubad ba. Kana pong wala po'y makita atong kahugawan, kay ma-appeal man ka na. Ma-appeal man ka na mga kaigsunan. Mo na siya diha. Ayaw anoy. Dapay lain Sa Jeremias 17:10, ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna, nag-usisa sa kasing-kasing sa tao.
Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan o iyang pagkinabuhi. Oh. Sumala sa iyang binuhatan o pagkinabuhi. Lahi ang binuhatan, lahi ang pagkinabuhi. Na, salamat kay Sister Linlin. Muna mga kaigsunan, salamat. May pagkalantaw diyan ni MJ Cabalias. So nasabtan ba nato mga kaigsunan ha? Muna nataas-taas na karon kinaputol mo atong live kagaina. Ha? So i-share na atong live mga kaigsunan. Nya og mag friend request mo, og magkuan mo kaigsun, palihog pagkuan lang sa mo be. Pakadaghanan akong ga friend request, palihog og pag message lang sa mudaan. Na pastor, please ko accept si kuan ni tagay ko, taga-asa ka, hain ka nakailan ako. No ana lang mga kaigsunan, ana lang sa kasimple. Ha? So muna mga kaigsunan ko ang atong gipaabot diya kaninyo nga mga mensahe. So dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Dalaygon siya sa walay katapusan, walay hunong nga pagatiman pagpangga diri kanato. Ang Dios maay kay sa tanan nga panahon sa tanan nga oras. In a world that's searching for peace, Pwede niyo ni i-download mga kaigsunan, akong i-repost be. believe Kini nga to ang kuan, kini nga to ang family, stronger ties. kini nga to ang jingle sa Shine FM. Commercial, a community's light, guided by faith through the darkest night. Always the best music to your soul. So ato ni nga i-kuan mga kaigsunan, so pwede kay ninyo ni nga Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul. akong gi-post mga kaigsunan. Video ni siya, video. Shine FM, there's victory. The airwaves carry truth and grace, a message of love for every place, through worship songs and joyful praise. So salamat mga kaigsunan sa inyo nga paglantaw timani ninyo. Sayang ang imong pagsigig tawag o Ginoo, sayang ang pagsigig simba, pag-adto simbahan. Kung wala kay kasing-kasing nga pinasayloon o katigo mga ipasaylo, limpyohi sa ang imong kasing-kasing pinaagi sa mga pulong si Ginoo o kanaigsoon pagadawaton ka. Muna akong gitudlo igsoon bisag pastor pa ka, pero may tao kang gikaligut-gutan, gikahiubsan o pagbati nga dili maayo, bisag unsa pa yung posisyon sa simbahan. Delikado gyud ka mga kaigsunan ko. Ha? Muna mga kaigsunan ko, mag-ingat mo sa pagsulti sa mga alagad sa Ginoo, mag-amping mo sa pag-alagad, mag-amping mo sa mga alagad sila lalo na pag matinud-anon kay nga nagsunod sa Ginoo. Pag-amping mo pagbuhig mga pulong bato kaniya igsoon kay ngano, may paabuton kagyod. Pag nagbuhi kag mga pulong ngadto sa mga pastor, ngadto sa mga alagad sa Ginoo, nga naningkamot pagsultis ka maturan unya ikaw sige ra pug panaot niya, magbantay gyud ka. It's a warning. Magbantay kay igsoon, may paabuton kay kang ano. Tanawa tong nagahuraw-huraw ni Eliseo man siguro to. Correct me if I'm wrong. Kasi upaw. Anong nangyari? O guban pa nga mga pulong nga inyong buhian ngadto sa mga alagad sa Dios sa imong igsoon, munang likayan ang pagbuhig mga pulong kung wa man ka mauyon sa wali, close your mouth. Close your mouth na lang igsoon ko. Muna ang atong isulti gipadayan. Kay ngano igsoon bisag mag-unsa patagwali unya atong kasing-kasing may gikasupakan or may dili may nga pagbati, okay lang nang madala ra nang gibati nimo nga kana bang gibati nimo nga murag kaulaw o kana dili ra na wala na problema na ulaw man ko oy, pero kanang kasuko na, kahiubos na, kalain na, ya nagsulti na kag lahi nga pulong. Ha? Kada bang murag brutal lang gid kay nga mga pulong. Sa ako makaigsoon, so tell you honestly, may nagbuhi na kog pulong nga pangulo og simbahan, pero ako ang paghigugma nako niya grabe sobra. Wa ko mobati kasuko, kalagot o kaibos niya hinoon, nagpadayon ko paghigugma ngadto kaniya. Tinuod na mga kaigsunan ko, may nagbuhi nako og mga pipila ka mga nangulo og mga pulong, saksi ang Dios, saksi ang mga tao, saksi tanan nakasaksi nga ilan ang gibuhian bato kanako, pero igsoon ang ako igabalos gugma kay ngano kung ako silang tugbangan
pareha raming duha. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Ako motudlo kaninyong tanan. Si bisan kinsa man ang nagbuhig mga pulong bato kanimo. Higugma ang mahala pasayloan ang daan bisan wa pa siya kay mo kay ano, mao ni ang kasing-kasing sa Dios. Salamat Sister Linlina Gregorio. Amen. Salamat sa minsay sa pulong sa Ginoo. God bless kaninyong tanan. Sa ato nga pagpadayon mga kaigsunan, adto na kita sa ato nga pag-ampo. Kay importante kayo nga sa dili patahingpit nga manamilit, maghimo una kita og mga pag-ampo mga kaigsuonan ko. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap. Sabay kita sa pag-ampo ini nga kabuntagon ni Igsoon sa ako nga pag-baybay diri kini sa kahanginan o sa ato nga Facebook Live. Nga ako daon sa throne. Amahan mo nga langit nun, salamat ining kabuntagon. Salamat Lord. Nga ikaw naghatag ka namo sa kusog kaligon kaalam kay balo ang imong nga pulong madiskasan matudlo sa katawhan aron makabaton sila kagawas. Lord, nagahangyo kami diha kanimo uban sa pagpaubos sa among kasing-kasing sa mong dughan nga kung mahimo imo kaming tabangan og giyahan sa mga butang nga gikinahanglan namo Father God. Lord, nakakaton kami nga magampo kami kuyog ang pagtuo. Kuyog Ginoo ang pag-ekspektar. Kuyog Ginoo ang pagkamatarong. Kuyog Ginoo ang pagkamapainobsanon sa kasing-kasing. Lord, naghangyo kami sa imong giya tabang proteksyon nga kung mahimo Lord kuyugan mo kami sa bisan asa kami magaadton sa may imong pagabuhaton. Amahan mapailobon kami nga mga igpasaylo diha kanimo kung kami nakalapas, kung kami nakahimog dili maayos sa imong atubangan. Naghangyo kami sa imong nga pagpasaylo Ginoo. Lord, tabangi kami nga dili kami magpataas among kaugalingon hinuon makita namo ang kamatuoran sumala sa balang kasulatan. Lord, daghang mga tao na uga na sa pag-ampo. Daghang mga kaigsunan na mo, Lord, na uga na sa pagbasag Biblia. Siging paminaw sa imong pulong, siging gaamin, siging gaagre. Pero wala na Ginoo magbasag Biblia. Lord, tabangi kami Ginoo nga kini nga mga kinaiyaha, kini nga mga batasan na dili kini magpabilin sa matag usa ka namo. Hinoon Lord, madawat namo ang kabag-uhan, katuliran sa among mga kinabuhi. Lord, kung aduna may nagsakit, balatian among gipangayo diha kanimo nga siya maayo na karon. Adunay nagkulang sa kaalam mo kay balo. Ang imong saad, ang imong pulong nagasulti papangayo alamag kaalam. Kay ikaw ang Dios nga matinud-anon magahatag nini. Salamat Lord sa tanang galantaw na minaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, sa among pagbulag-bulag ini nga mao nga oras, kalipay, kalinaw, kuyog kanamong tanan. Ako kining giampo pinagi sa mga anak nga mas ng Kristo luluwas kitang tanan nagsabay magaingon. Amen og amen. Salamat sa tanang gasunod og laminaw. God bless kinyong tanan na base sa today is Thursday. Maybe tomorrow kay unyang gabi wala ko mga kaigsunan na. So wala ko unyang gabi kay tuay bulhaton sa ayungon pagka Friday sa gabi nasab sa La Libertad. So maybe morning ko ninyo makita sa live mga kaigsunan na. So keep on doing good, ha? Paglikay sa kadautan, paglikay sa kasalanan, padayon sa pagbuhat og mayo. Ay mo pagtutok og kanabitang kining grupo, tanawa lang nga klaro nga tudlo. Alas sige paminawa na mga nag-live diha igsuon, alas tanawa ninyo. Pero siguro na i-check nimo, tama ba? Biblikal ba? Unya iyang kinabuhi tama ba? Okay kayo mga kaigsunan ka. Manang yun, di na kinahanglan magkuyog tag reliyon, ang importante kita tag langit. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, so pwede niyo i-download ang ato ang kuan. Kini nga ato ang kini ba mga kaigsunan inyo nadunggan karon? Pero amo na siya ang picture o kana inyo makita mga kaigsunan ha. Pwede niya na nga mabutang sa inyo hang cellphone. Kaya itong gina-left up si Jesus ini nga mga si Bianan. So for those na diri sa Shine FM mga kaigsunan, di na siguro malain si Mita ana. Tanawan niyo na kung nag-share mga kaigsunan magibutangan og mute. O na-mute siya for certain countries rahinoan, no? Na certain countries dili diri sa Pilipinas. Okay, thank you mga kaigsunan.
So ang inyong mga post ha, dapat pwede niyo ipang-share ng kung mga post mga kaigsunan, mga biblical message kanang ibutang nako sa GC. So i-share ninyo na mga kaigsunan no. Kanang ibutang nako GC everyday na mga kaigsunan, everyday gyud na. Mo nag-ingon naa na gani gibutang gani nag-adlaw, Monday, Tuesday, Wednesday. So i-repost ninyo na mga kaigsunan, i-copy niyo na, ibutang ninyo na sa inyong mga ka-GC, ibutang ninyo na sa inyong mga higala, itag ninyo na mga kaigsunan aron ma-share ninyo at least na kay mayo everyday. Kaya nya kuan kag verses sa Bible, punan ang imong Facebook pag glorify sa Ginoo, dili kay napuno na imong Facebook. Igsoon ko na ko isulti. Kung plano ka mag-vlog, di ko moingon nga nasayop ka, nasipyat ka, wala ko'y comment ana. Pero may mo igsoon ang content nimo kana makapaymaya sa Ginoo. Ug dili ka mo lagpas. Nandili below the belt mga kaigsunan ha. Okay, salamat kay sa tanang gasunod og naminaw. Ang Dios magapalay. So sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mag-iyong kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano ug sa tanang gusto natong pagbuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton apan ay nagig sipyata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga manluwas ng salamat. Maayong buntag kanatong tanang God bless us all. Bye-bye mga pinangga.